What book and chapter of the Bible is that? So may inyong mahinumduman nga basahon sa Biblia. The speaker, Nagisgot og mga Well, you know, ehemplo it's sa Ginoo. Hebrews 11. will discuss Kanaoy, the Hebrehanon 11. meaning of faith in Hebrews 11. But you know, it's very interesting to read the few verses just before Hebrews 11 verse 1. Kung makapa-interes kung atong basahon ang pipila ka mga bersikulo ay ni anak nga kapitulo. Perhaps this can help us to see how you and I can cultivate a different spirit. Makatabang ni nato pinali nga maugban nato ang lahi nga panghuna-huna sama kang kali. When we say a different spirit, we mean different from the faithless ones. Sa dihang ingon tag lahi nga panghuna-huna, lahi sa walay pagtuo nga mga tao. Let's turn to Hebrews 10 verse 38 and 39. May tanaw nato ang giingon sa Hebrehanon 10:38 ug 39. Apan ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo, kung siya moatras, ako walay kalipay kaniya. Karon dili kita ang klase sa tawo nga moatras paingon sa kalaglagan. Apan kita ang klase sa tawo nga dunay pagtuo nga makaluwas sa atong kinabuhi. Those few verses are a quotation from the Septuagint translation of the book of Haggai. Sorry, Habakkuk. Bueno, kini nga mga ekspresyon maoy gikan sa Septuagint sa basahon sa Habakuk. Now, what was going on there in Habakkuk's life? Bueno, unsa may panghitabo sa kinabuhi ni Habakuk? He'd lived in Jerusalem for many years and the condition of the place was going down. Nagkinabuhi siya sa lugar nga nagkadunot ang kahimtang sa kinabuhi. He was eager to see change. Excited siya na makita ang kausaban. He cried out to Jehovah, "How long, Jehovah?" Nagpakiluoy siya kang Jehova. Kanusa, hangtod kanusa ni mahitabo magpadayon. And in his book we read that Jehovah assured him of two things. Ug sa iyang basahon atong mabasa ang pasalig ni Jehova kaniya. He told Habakkuk, one, the end of that situation in Jerusalem would come right on time. Una, nga moabot ang katapusan sa gitakdang panahon sa kahimtang sa Jerusalem. And then in Habakkuk 2 verse 4, Jehovah said this, Ug sa Habakuk 2:4 si Jehova miingon, and I quote, "As for the righteous one, by his faithfulness he will keep living." ug para sa mga matarong, sila padayong magkinabuhi nga matinumano. You see in Hebrews 10 verse 38, there's a quotation of that thought. Bueno, sa Hebrehanon 10:38 na i-quote diha nga sama sa Beautiful Habakuk. truth. Hindot kaayo ni nga kamatuoran. In fact, the Apostle Paul repeated this expression a few times in his letters to the congregations. So pagkatinuod si Apostol Pablo, gibalik-balik niya ni sa iyang sulat. Now, we know that righteous people have a wonderful hope, so they want to live forever in paradise. Nahipaluta ang mga matarong dunay nindot kaayo nga kaugmaon. But listen to what the Watchtower said in 1999, the December 15th issue. Pero natikdi ang giingon sa Watchtower sa 1999. It said, and I quote, "What matters most is not when the end comes, Yan ang sumala sa batayan ng Tore, dili importante kung kanus ang moabot ang but katapusan. whether we continue to live a life of faith." Kung dili kung padayon batang subay sa pagtubo. One of our publications said, "This is one of the Bible's central truths." Sumala sa usa sa mga publikasyon nato, mao ni ang usa sa pinaka-importante nga kamatuoran sa Biblia. And then after this quotation in Hebrews 11, now we read about all those faithful men and women who lived by reason of faith. Dahil human ini nga pag-isgot sa Hebrehanon 10, mabasa nato sa 11 ang maayong mga ehemplo sa pagtuo. What's the lesson? Kuno unsay atong makatunan? Well, as you read in Hebrews 11, they had many problems.
Pero kung basahon natong Hebreanon 11, daghan kay silang problema. But they overcame them. Pero ila nang nadaog. Every day they lived was an act of faith. Nagkinabuhi sila subay sa pagtuo. Every day was an opportunity to rely on Jehovah, Kada adlaw mapakita nila ang ilang pagsalig kang Jehova. to see whether Jehovah could cause them to become what he needed them to become to accomplish his worship, his purpose. Nga makita kung tabangan sila ni Jehova nga matuman ang iyang kabubuton. How is it that we live by reason of faith today? Pero sa unsang paagi nga mapakita nato nga nagkinabuhi ta subay sa pagtuo karon. Every day we wake up in the morning, what do? Pero kada adlaw mo matata sa buntag kung sa may atong ginahimo. Oh Jehovah, I have this problem and this problem and this problem. Please help me to get through the day. Moampo ta kang Jehova bahin sa atong problema o mga pagtabang niya nga madaog ang maong problema. What happens? We go through the day, Pero sa may po, padayon ka, kalabugkay ka. and at the end of the day, what do? Kung sa katapusan sa adlaw, unsay atong himuon? Oh Jehovah, I've come through the day. Thank you for helping me. Thank you for making me able to cope with my problems. Magpasalamat ta kang Jehova nga nakalahutay ta sa atong mga problema. Now, what have we just done that day? Kung sa may atong gihimo yan nga adlaw. Every minute of the day, we've been relying on Jehovah. Kada minuto, salig ta kang Jehova. Instead of looking at the obstacles and exaggerating them in our minds, or feeling that they're impossible for us to overcome, we've looked to Him. Imbis mag-focus sa murag dagko kay mga problema nga imposibleng malahutay, nag-focus ta kang Jehova sa tabang niya. And we've survived. Ug nakalahutay ta. We've lived another day by reason of faith. Nagpadayon ta sa pagkinabuhi tungod sa pagtuo. And so we go back to all those dear brothers and sisters who've been affected by disasters. Kung atong balikan katong mga igsoon nga naapektuhan sa mga trahedya o kalamidad. They've been through those difficult times in life, and they've seen how Jehovah has helped them to become what they need to become to cope with that. O naka-experience sila ni Adto ug nakita nila ang tabang ni Jehova kanina. Someone who's lost a dear loved one. Every day they grieve, but they look to Jehovah and they live by reason of their faith in the resurrection. Ang usa natabangan sa katong namatyan og ginahal sa kinabuhi ug nahupaya. Someone suffering from terminal cancer or some other terrible disease. Tingalin uban nag-anto sa kanser. Where do they get the strength from? Asa man gikan ang ilang kusog? Well, just like Caleb and Joshua and David, they're confident in Jehovah's ability to help them. Sama kang Josue ug Caleb, masalikon sila nga tabangan sila ni Jehova. And a little bit later we will see that this even applies for those of us who find it a challenge to give a comment at the meeting or go from house to house. Kung di madugay, atong tanawon kung saan paagi makatabang ni nato, ilabi natong maglisod ta sa pagkomento o pagsangyaw. So that is why the Apostle Paul included these words in his letter to the Hebrews. Mao nga giapil ni Apostol Pablo sa iyang sulat sa mga Hebreo. He gave all those examples of men and women of faith in Hebrews 11, but before that, he made a point. He wanted us to apply it to ourselves. Ipakita niya ang maayong ehemplo sa pagtuo, pero ay haad nga kapitulo, gitabangan kaniya ng masabtan nga kinahanglan nato nang ipadapat sa atong kaugalingon. So we've looked at these past examples. So nakita na nato ang We looked mga at the past examples, the historical examples. So nakita na nato ang mga maayong ehemplo kaniadto. Let's consider now whether there are modern day examples of people who did not fear the men of extraordinary size. Karon atong tan-awon kung na ba'y wala